Maayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo no sa iyahang grasya o kaluoy sa matag usa nga naa diri kita nagatipok aron sa pagsimba sa tong buhi nga Dios. Magaduol kita kaniya karon diha sa pagampo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Ikaw ang tuburan sa grasya o kaluoy. Kanimo lamang kami nagasalig. Ang imong pulong mao ang kinabuhi. Ang imong pulong mao'y among pagkaon. Diin kami mabaskog ug magiyahan sa among pagkinabuhi isip Kristohanon. Ginoo tinguha kami nga makaila pagyud kanimo ug mahimaya ka sa among matag usa ka kinabuhi. Nanghangyo kami kanimo amahan karong taknaa nga taghaan minimog kahibalo, kaalam nga masabtan na imong pulong ug magkinabuhi kini alang sa imong kahimayaan. Amahan, amo ning itugyan kanimo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung na may Biblia diha, palihog ko og sa cellphone or sa unsa man sa physical Bible, palihog ko abli sa Ephesians chapter 6 verse 5 to 9 no mo niya to ang tagaag pagtagad nga bersikulo passage karong taknaa ingon ang pulong sa Dios. Kamong mga ulipon kinahanglan magmasinugtanon sa inyong tawhanong agalon. Uban ang pagtahod o kahadlok sa tibuok ninyong kasing-kasing sama ngadto kang Kristo. Okay, ayaw ni anang pinaagi nga linigoy sama ni adtong mga magpahimuot sa mga tao lamang kundi ingon nga mga ulipo ni Kristo nga kinasing-kasing nagtuman sa kabubuton sa Dios. Pangalagad kamo uban sa maayong kabubuton ingon nga alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. Kay kamo nasayod nga ang tanang maayong gibuhat ni bisan kinsa mausab ang balos nga iyang madawat gikan sa Ginoo. Ulipon man siya o gawasnon. O kamo mga agalon, buhata usab ngadto kanila ang sama niini. Hunungan na ang paghulga kanila ingon nga nasayod kamo nga ang iya o inyo usab nga agalon anaa sa langit ug nga siya walay pinalabi sa mga tao. Mo kani ang pulong sa Ginoo karon og hinaot ko nga ang matag usa andam na gyud no maminaw niini. Nauna sa tanan mo greet kog happy Labor Day for tomorrow. Okay, holiday. So katong nagkumbati sa gikan Lunes paingon Sabado, pahulay mo. Say plano ninyo. Labor Day, dagat, uban tingali magpabugnaw, manglaba. Ano manglaba mo? Labor Day pero manglaba gyapon. Katong yung tanom nga nangalaya na bubuhay na kay Labor Day. Muning Labor Day nga magtrabaho gyapon, no? Okay, salute to all Filipino workers, no, mga backbone ini atong ekonomiya, no, nga maoy na nga mabuhi ta. Pakpakan natong buhi nga Dios, no. So, unsa man ang imuhang gibuhat karon, naa kay contribution sa ato ang nasod o padayon ni ana. Now, matod pa sa Philippine Statistic Agency, no, maning update, the employment rate in February 2023 also remained at its previous month rate of 4.8%. In February 2022, unemployment rate was higher at 6.4%. In terms of level, the number of unemployed people was 2.47 million out of 51.27 million Filipinos who were in the labor force in February 2023. So kung ikaw nga naitrabaho karon, apart ka ng 51 million Filipinos, pero kung ikaw medyo nagpahulay, no, nangita ka greener pasture, murag chill-chill sa kakaron, so pasalamat ka, pero hayop dili ka magpabilin nga way trabaho, no, murag relax ka. Kumbate kita ni.
No? Kaya nga naman, kaya nga manggod, naay mo ko'y mga nadunggan ba nga, kung wala pa unta, nakasala si Adan o si Eva, di tata manarbaho. Dili yung tahago ang kinabuhi. Tungod manggod nila, wa mo kabalo nga ang trabaho, usa na siya sa panalangin sa Ginoo. Dili na siya part sa tunglo. Kaya batod pa sa Genesis chapter 2 verse 15, gikuha sa Ginoong Dios ang tao si Adan ug gibutang sa tanaman sa Eden aron unsa mag-atiman o magbantay niini. Sa ato pa diay ang work panginabuhi is part sa design sa Ginoo aron ang tao no tagaan yag value no nga mag-atiman og magbantay niini. No, si R.C. Sproul, iya kining tagaan og interpretation no, sa ka-theologian, this command to work and keep is the key to understand the responsibility that is given to human beings, which goes with the privileged status of being made in God's image and being given dominion over the earth. Privileged status. So kung unsa man imong work karon, maski pag unsa na siya, gikan sa pinakagamay, hantod sa pinakadako, CEO sa baka diha, privileged status na nga gihatag sa Ginoo. Kanimo nga isip iyahang piniyalan no nining kalibutana. Di ba? Nga na at least na kayo ka nga naay meaning ang life, naay purpose. Imagine nimo to, I can't imagine my life atong tingali 2 years na pandemya. Gusto kag day off, okay, naay 2 months nga day off. Why trabaho? Ang imulang contribution, pagpuyog balay. Unsa man imong gibuhat? Di ba? First day, chili, salamat. Second day, murag 1 week, murag, naunsa, di ba? Murag nawala kasi mong wiring, nangita ka og matikaw-tikaw. Ang uban, gipahimungtan ang tanom. Ang uban, unsa ba ka, kay gusto ka og trabaho. No, ako ato, di ba ko vlogger. Pero tungkol ko ako gibuhat, nag-vlog po ko. Hey, good morning. Hagaw ba yan ako mong wife, siya po lang tig-edit sa akong devotional every morning. Nahuman ba ginamo ang Book of John? Okay, kung nakay YouTube channel na The Realist, tanawa niya. Gamay na kaya ako ang subscriber, pero sige lang, okay ra. Sunod mo, daghan na. Pero ako lang point no nga, mangita yung kag work. Nga naman, di ba gid pwedeng away trabaho gid? Ako, sa tinud lang, no, akong first job, experience, 19 years old ko. Gipabantay ko og balay nga wa pa nahuman. Ang specific instructions ako, bantay ining balay. Kurang tingali guard, no? Pero wala, basta bantay lang. Naay mga, mga ganang materials, kay kamulo mang tukod. Kung naay gali mga tao diha nga murag nisubrahan nimo nga di maayo, panawag diretso sa akuha or pulis. Stiin ko radto nya. Ako po yung gibuhat is kung naay mga sagbot nga tagas natig, kuan ko kaning ginatawag nga maglampas ko, manglimpyo. Nya pinaka worst pag gid adto kay stiin man nya asang CR. Wala way CR. So anak namay koy kauban nga panday ko nga naay ko andi pala. Ikaw na'y bahala diha. So maghimo ka kung lingon nimong drainage nimo. Ikaw na'y bahala na si mo kung lingon ko ka. Sige lang. No. Nakalahutay ba akong pila ka bulan, no? Pero at least na ko'y job, no? Ako ang na-learn ato is at least no ang kani pagkita baka na yung aron ka maka-earn og money, no? Haguan gid siya. Wala gid bitoy kanang kwarta nga mura bitog matud pa sa mga inahan ayaw niya kasi kwarta kay wala gid punit sa dalan. Ngadto gali radto sa dalan ko makita ba kag piso. Mura ba nga ang kwarta gid ba nga imo bitog yung haguan aron maangko nimo. Og kana pong ginatawag no nga nakay kana binaw ginatawag nga kanang makatabang ka no sa imuhang pamilya o mahimo kang panalangin kay at least no naa kay ma-contribute sab. So work is really a blessing. So I hope kung sa man ang imong work karon no ayaw na hinuna nga kanang gipaantos ka. Panalangin na sa Ginoo. Basi pag unsa nakagamay
inadlawan, minimum ka, whatever, it's a privileged status. So, receive na siya, dawata, pasalamati ang Ginoo kung unsa man ang naa kanimo karon. Now, ang ato ang teksto is makita man gyud na sa Ephesians 6:5-9, no? Ang ato ang title, Biblikanhong panglantaw sa panginabuhi isip Kristohanon, the biblical perspective of work sa Christian. So dapat usabon nato ato ang panglantaw. Irisana unsa man ang panglantaw nimo sa trabaho nga tama lang sa pamugas, ayaw lang taman diha. Naay sakto nga panglantaw and I hope ato ning dawaton. No, isip kuan gyud no ato ang guide sa kinabuhi. Now, una, ngay tulo lang ka punto nga ako ang tagagpagtagad karon una gisugo sa pagtuman, paagi sa pagtuman og motibo sa pagtuman. Okay, sugdan nato sa point number 1. Gisugo sa pagtuman, ang verse 5 nagsugod, kamong mga ulipon, kinahanglan magmasinugtanon sa inyong tawhanon nga agalon. Now, atong gidiskasan niya, kaning chapter 6 sa Ephesians, unsa man ni siya? Muna ni siyang application part, gikan sa chapter 4, paingon sa chapter 6. No? Ang chapter 4, nagsugod nga, you should live your calling, no? Your life according to God's calling, meaning makinabuhi kita uyon sa tawag sa Dios. Gibalik-balik po diya sa Ephesians no nga isulob, no? Clothe yourself with Christ. So gi-explain nga muni karon ang gibuhat sa Ginoo si Ma, muni mga panalangin imong nadawat sa Dios, redemption, forgiveness, you have been called, you have been bought with a price, now live it out. No, we are God's people. The reign of Christ is in our hearts. So unsa man ang usa ka ulipon nga magkinabuhi nga ulipon or sulugoon nga giharian ni Kristo. Na kung imong tanawon slavery, no, mga ulipon, no, matod pa sa British Museum, no, muna siya ang dictionary siya, according to Roman law, enslaved people had no personal rights. Walay dole, walay rights. Kunili, they were regarded as property of their master. So kung ang cellphone o ang slave nga tao, why diferensya? No, property. So, they could be bought, paliton, pwede po sa ibaligya. Oy, murag wa na, murag di naman, danghag man ni gamay. Biligya na ako ka, pulihan te ka, oy, kay murag update ko, mag-update ko slave. Murag update og cellphone 2.0. No? Pwede baligya niya, pwede po sa unmistreated at will. No, murag yung cellphone giday. Bago, apingan, medyo dandaan na, maglag na, pwede na dihas kilid. No, mistreated at will and were unable to own a property. Di makapalit, di ka, basta ang tanan nga naa niya at a mercy siyang agalon or enter into contract og dili manggali makaminyo. Kung makaminyo, maminyo siya sa iyahang isig kaulipon ang anak, ang tag-iya ang agalon. Ang magbuot siyang anak, dili siya. Ang agalon may magbuot, kana siya is the property of the master. So, luoy kayo, no? Pero when the gospel is preached, nawali siya, gikan sa Jerusalem, hantod sa Judea, Samaria, until the end of the world, daghan ang na-convert. Bisan ang mga masters o mga slaves sa simbahan, sagol. Na ay mga slave, na ay mga master. Mga Kristohano niya, kani nga passage, gi-address ni siya, specific yun sa Christians. Okay? Christian master o Christian nga slave. Okay. Now, ang kaning verse 5 to 8 specifically addressed to slave, but there are principles nga applicable gyapon siya for the masters. Okay? Ingon dari, sa kanang Greek, no, matod pa, usa man ning pasabot sa obey, no? Ang obey is to hear under as subordinate, na ay leader, na ay master. So paminawon, dili lang siya ingon nga tuma, kundi to listen attentively.
by implication, to heed, to conform to a command or authority. Ipahiuyon gayud ang imuhang kinabuhi sa iyang kagustuhan mo nang pasabot sa obey. Dili lang action, kundi bisan ng attitude sa pag-obey. Importante na siya. Okay? Obey. Now, matod pa ni Pedro, no? Iya pong gi-address ang mga ulipon, mga sulugoon sa panimalay. Pag masinugtanon kamo sa inyong agalon, uban sa tibuok, nga pagkamatinahuron, dili lamang ngadto sa agalon nga maayo. Og mapailubon, kung dili bisan ngadto sa usab kanila nga madaog-daogon, no? This is a command. Gikan sa Ginoo ni siya ang gisulti, gi-address nga kamong mga slaves lugon, dili mo choosy dapat. Ayaw, wa mo kitagaan ng imong choosy kay na-apply ka, gidawat ka sa tuang context karon, wala ka namili. Sa man nga galon, maayo ba kayo ni? Tsada kip tinignaw. Okay ni. Ha? Kung dili ang imong obedience, dili based sa personality sa galon, dili based sa imong unsa ba diha, kung dili, you are there to obey, to submit. Bisan pa siya maayo nimo o bisan pa siya lahig treatment nimo, you are commanded by God to obey. Remember, unsa man ay purpose of work. You are there as Christ representative. Dili pwede nimo bulagon. Minaw tangtanan. Ang imong pagkakristohanon sa imong pagka-empleyado. Dili na pwede. O kanang imo ang pag-work diha, no? Ang nagbuot ana, yes, ikaw nang apply. Ikaw mo nagpasag resume. Pero if you believe in God's sovereignty and His providence, it was God who puts you there. And sama nga si Adan gibutang sa Eden aron mag-work og ngatiman, ikaw usab gibutang ni ana nga establishmento aron mahimong niyang piniyalan. So your work is your Eden. Your family is your Eden. Whatever you have is your Eden. And God expects you nga magkinabuhi sumala sa iyahang kagustuhan. So regardless kinsay mong amo diha, gikuman ta to obey and to submit. Bisan pag maningka siya, lahi sa treatment nimo, show ang imuhang mga colleagues unsa dapat ang Kristohanon nga manarbaho. O ang Kristohanon nga nagtrabaho makita gayud first and foremost sa iyahang submission, sa iyahang agalon. Muna siya dapat. Now, secondly, paagi sa pagtuman, no? Kanang manner of obedience na ay tulo ka buok na rin, no? Gingan niya, mutuman ta sa atong agalon, uban sa pagtahod, respect, na ay kahadlok sa tibo kasing-kasing, meaning sincere. Dili pinagi sa linigoy sa ni atong mga magpahimuot sa mga tao lamang. So, sugdan na to ni, uban sa pagtahod, fear and trembling sa in English. O ang fear diha, ang pasabot means human masters, no, respecting human masters by doing what is expected of us well. So kung gusto ka mapakita respeto, dili lang good morning ma'am, good morning sir. The real respect that you should show to your master, earthly master, is to fulfill what is expected of you and fulfill it well. Muna siya dapat. Klarong sabot, muning trabaho, muning job description, ug muning gi-expect si mo sa imong agalon, nga muni siya dapat mo muni siya dapat mo hawa, gipirmahan nimo na, ug tungod kay Kristohanon ka, musabmitar ka sa imong agalon, ug buhaton nimo unsay insakto. Mobay na ang ato ang kuan baya, core values, usa kay ito? Katong gitawag nga excellence in what is right, no? Excel in what is right
And the right thing to do as an employee is to excel whatever God has put you because you believe that the Lord, your master, iya kang gibutang diha napita. And then kaning with trembling, it is being afraid not to displease the master. No? Ang imong kasing-kasing, no, kaning pagkinabuhi, sincero. Okay? Pagtrabaho. Okay. Matod pa sa 1 Timothy 6:1 siya. Ang tanan nga nailalom sa yugo sa pagkaulipon. So sa atong context, tanan nga empleyado. Kinahanglan mag-isip sa ilang agalon nga takos sa pagtahod. Okay? Aron ang ngalan sa Dios o pagtulunan dili unsa mapasipalaan o mapasipalahan. Okay? Ang pasabot ana is dili ma-blaspheme, ma-discredit or di ba ang ngalan sa Ginoo dili ma-degrade kay remember you are God's representative. Christian, you should be the light and salt of the earth. Ingon di ano nga do good works, no, so that man will see and glorify your Father in heaven sa imong pagpanarbaho. Na-glorify ba ang Ginoo sa imong kinabuhi? Unsa may motibo nimo sa imong pagpanarbaho di ay? No? Nga sa pagpanarbaho nimo wala lang ang nakataya diha, dili lang ang bugas, dili lang ang panggatas. Napay mas labaw pa na ang ngalan sa Ginoo nakataya diha sa imong pagpanarbaho. Kristohanon man ka. Anak man ka sa Dios. Kahayag man ka. So, muni sa ang weight ba? Muning kabug-aton dapat nga atong i-embrace. Nga bisan asa ka mo adto, bisan asa ta mo adto, you are bearing the name of Christ. Bisan pa sa imuhang pagpangalagad o pagpanginabuhi. Okay? Na ako'y kailangan negosyante. Ingon siya sa kuwa, Pijo, nga nasa igsuon po na negosyante, dakong negosyantes kagaya, na akong ngalan. Ingon siya, Pijo, ang akong igsuon ba? Yang igsuon Kristohanon. So, Pijo, ang ako bitaw igsuon, mas ganahan siya mo hire o kaning English siya ni Kristo. English siya ni Kristo, kulto na. No? Kulto na. Nga naman, kay kanimang mga English siya ni Kristo, kusukay mo kumbate. Kusukay mo narbaho. Dili, halok siya na sa allergy sa mga Christian. Kay kaning mga Christian mo manarbaho, kusukay mo absent. Nga naman, kung naay crusade, naay retreat, naay sa bakato mga prayer meeting, praise and worship, kuban pa, dahan kay absinut kayo. May pani-iglesia ni Kristo kay way bikil. No? But pasabot, mas ganahan siya mo hire kulto kaysa mga Kristohanon. Nakadungog ka, naulaw ka ba? Kung usama ko i-explain. Usama akong sinsya na lang yun, alaro ko. Wala na ko di tingog. Di ba? Pero tinuod man na, di ba? Kung ikaw sa kakristohanon ng empleyado, ang imong commitment nasa imong pagpanarbaho. Yes, importante man ang prayer meeting. Importante man ang mga krusero, asa bang medical mission diha. Pero imong priority, ang imong work. Ayaw, kanang imong work is also your ministry. Walay diferensya na si imong pagpangalaga di simbahan. Kimaon sa man lang sige kag apil kag prayer meeting, prison worship, buwan pa niya. Ang imuhang witness dito kay kanimang kung pagkakristohanon, you are witnessing ba? Ang witnessing manggo, dili lang na siya ingon mag-share sa gospel. Yes, part na siya. But your life is also, you are witnessing. Unsa may makita karon, unsa may imuhang kuan sa Ginoo, kung kanang atong pagkinabuhi. So kwahi siya niya. Sukay mambo na muna ni ron.
So ang point rin, no, pag tahura siya, imong agalon. Masi pag Kristohanon na dili, nya kani pagyudo, gisumpayan pagyud ni, gi-address ni Pablo kang Timothy, o muning instruction ni Timothy sa duha ka ni kagrupo, kay napoy sila na may mga agalon nga dili Kristohanon. Kani pod karon napoy mga agalon nga Kristohanon. Mo ni ang mga slave nga ilang agalon Kristohanon. Sila nga dunay agalon nga magtotoo Christian, taga GCAF. Kamo, no? Kinahanglan dili magtamay kanila. Tungod kay sila igsuon man. No, imagine nimo, imong agalon at the same time igsuon pud nimo. No? Your brotherly love, no? Gitugot sa Ginoo, love your brothers. Be patient towards them. Napoy tingali mga slave ani nga time ni kuan sila kanabi taw ni sakay sa panahon or ni take advantage. Makasabot lagi na si kuan lagi, maamok si sir kay syempre no, ang bato tungod kay sila igsoon man hinon kinahanglan mga lakad sila ingon nga ulipon kay sila nagpahimulos sa ilang maayong pangalagad. Kaning baton pa dari kaning agalon sa mga Kristohanon nga slave, ang ilang unahuna dili lang sa ilang kagulingon. Kani po din sila nangalagad silang igsuon nga mga slave. So, gikuman ni Timothy ang mga slave nga all the more maghago mo sa inyong pagpanarbaho kay nasayod mo ang inyong agalon maayo. Okay? Kung, di ba, naibay uban na ano nga, ay, Kristohanon, manghulaw kwarta. Okay na lagi na. Kung mubayad ka sa tao nga imong gihulman nga dili Kristohanon, with interest, bayaran nimo kung nahulam ka sa imong igsuon. Bayar eksakto. Kaya ana na siya. Kung na negosyo, suportahe. No, all the more. Kaya imong igsuon sa pagtuo. Ayaw nun i-take advantage. Ayaw ko ano magiging kasabot rin na siya. Pag sure, klaro ang pulong sa Ginoo. All the more, we serve our brothers and sisters. Okay? Muna siya. And then, ingon pagkadari, kahadlok sa tibo, kasing-kasing meaning sincerity. Sincero nga pagalagad. Ang ingon dari, usa nang pasabot sa sincere. Ang pasabot ana, no, singleness, dissimulation, dili without dishonesty, walay disguise, walay pretense, tinud-anay nga pagalagad, dili lang gasuot og maskara. No? Generosity, pangalagad nga tinibuok gayud og way tihik-tihik nga pag-alagad. Sana all makaana tayo, no? Baka makainana na ang mga true Christians. O kay bili kung ikaw nga agalon diri, negosyante, o naakay tinuod gayon nga Kristohanon nga empleyado, makatestify jud ka nga kani mo'y dapat ang empleyado kay muni siya pero muni siya ang dapat mahinadlukon sa Ginoo. Bisan gali no nakoy nadunggan niya kanang mga EMS diya sa Marawi dili mo hire og Muslim. Gusto sila Christian kay di daw manghilabot. Tinuod ba? Tinuod nga Christian di manghilabot. Pero katong apike na ambot na kay para sila tuno namang gyud real Christian nga empleyado na po yung mga dili gyud Kristohanon, no? So usa man ning sincere. A sincere slave is with a single purpose of serving his master well. He is not double-minded, dishonest toward his master. Amang gyud niya ako ang mother-in-law diri. Na usa ka kanang lalaki gikan sa bukid. Gusto mahimong working student. Yung nagpaila siya nga Kristohanon. Kani. So we're expecting leader ba? Leader sa church. Muampo ba imo nga murag basinggan lagi? Sugmampo.
Kusog mo, sige, aktibo sa simbahan. Pero, kung na Shopee, moabot, tagagkwarta, pangita, murag di man mabalik ang sukli. Or Lazada. Pangitaon no, asan ba namin ito, kwarta, murag kayagaw may kinsa bagay, sa unang wala to siya, okay man kayong panimalay. Karon kay namurag, daghan man nangawala nga mga, di man siya yun nga, dinagko, pero nagid ba? Unya, kung na'y morning to work, maabtan nga, so kay muhagok, dili ma, kung naunsa naman eh. So I hope no nga, ang sincere bitaw nga pagpangalagad is really kanang dinyos ba no? So I hope nga all of us will really take heed of this because mo man ni ang command sa Ginoo sa tuwa. No, matud pa ni Charles Spurgeon, sincerity makes the very least person to be more valued than most talented hypocrite. So, muning advice no sa mga employer, asa may pilihan nimo, character, competence. Asa may priority nimo, maayo mo perform or ang iyang character. So, if you are a Christian, you consider character. Kay kanang competence, matun-an ra na siya. So, ikaw, Kristohanon, although dili kay ka-talented, murag, medyo pikigamay sa imong abilidad, be sincere, serving your master. That's your advantage. Makakita man gyud sila nimo. Makakita man gyud sila unsay diferensya sa tinuod na Kristohanon nga mahadlokon sa Ginoo katong mga worldly. They will see it. Because loyalty is there. Masaligan ka. O kani, ikatulo, manner of obedience. Ayaw ni anang pinagi sa linigoy sama sa mga nagpahimuot sa tao lamang. No? Nganong likayan nato ang magpahimuot sa tao? Kaysa tinod lang, kitang tanan, whether you admit it or not, nagitay inaning a tendency. Bisan ako, no? Nagay part sa flesh ba nga to please men, to please kanang people. Bisan sa akong asawa, yung sa mga struggle is kining to perform, no, to please kanang mga tao. All of us, na tayo struggle. Bisan ako, pastor, di ba, na-struggle, ani, mabenang usahay nga, mo ba niya kong iwali? Kasi masakitan siya ba? Kaya na lang, kay murag okay ra, madawat ra. But, I embrace, no, nga, when I stand sa pulpit, I please God. And I am ginatawag no kanang napakigbugno gyapon ko sa flesh nga kinsa man gyud ang pahimutan. So ngano man likayan nato ang pagpahimuot sa tao. Una-una aron mahimong epektibong saksi ni Kristo. Sa John 12, matupan si Kristo nagperform of miracles. Christ preached the gospel. Daghan ang mga tao nga nakakita o nakasaksi gyud nga siya gyud anak sa Ginoo. Bisan pa niini, bisan pa sa gibuhat ni Kristo, daghan ang mga namunuan nga mituo kaniya, daghan ang mga Hudiyo nga mituo kaniya. Apat tungod sa mga Parisiyo, mga leader sa church or sa mga leader sa society, wala nila kini ipadayag kay tingali unyag palagputon sila sa sinagoga. Kay labaw pa nilang gihigugma ang pagdaig gikan sa mga tao kaysa pagdaig gikan sa Dios. Kung ang imong aim, mahilan man nimo nga, pastor, dili mo ko inanaw. Ang ako mo gid pangginoo mo gini ko. Panahon niya sulayan ka. Unya makita no ang asa ka nagstand. No? Makita gayud kinsa gyud imong pahimutan. Muuyon ka sa kagustuhan sa tao, sa imong unsa ba boss or kaysa kagustuhan sa Ginoo. Para dili pastor mabali akong kaldero, yan na lang ko kay siyempre siya bayga ko. Ayaw, no? Again, we are witnesses of Christ and we are witnessing even our lives. Ikaduha,
aron siguradong maangkon ang langit nung ganti. Mateos 6:2 no, na yung mga Parisiyo dari kusog kay mo fasting, kusog kay mo ampo, kusog kaayo mga ning siya ingon ni Jesus busa sa dihang naghatag ikaw og limos. Ayaw pagtindog og trumpeta sa imong atubangan sama sa gihimo sa tigpagkaron ingnon diha sa mga sinagoga ug diha sa kadalanan aron sila daygon sa mga tao. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, sila nakadawat na sa ilang ganti. Nagtuo man tang ang Ginoo reward gyud. Pero kung imong pahimutan ang tao kung nagrabe hago niyo singot kay ka, grabe mo kumbati pero to please your master, earthly master. Gignan ni ka, good job. I'm proud of you. Employee of the year. Yes, this is it. Ano to? Wala ni mo gihatang glory sa muna to siya imong reward. Ato ka sa langit, aman to nga akong kuan, wala imo nang nakuan. Humana. Una dawat. So, bantayan na to no nga kaning ato ang ginatawag nga paghago dili ini sa ingon to please man. Napoy ba no nga yes nindot ya lami ba ano nga naman ko nga i-appreciate po din imong kahago pero whether mo appreciate sila o dili okay ra kay wala man nimo naghihimo para sa tao para man sa Ginoo. Kaya ba na? Kaya. Okay? Lakoy kaila nga ingon siya nga kung dangon siya sa sayang pagpanarbaho kay daghan kisag nabuhat nga insakto. Wala naman gid siya wala man gid tingin sa daignan siyang amo good job. Pero kung naay mapakyas, grabe man kasaba. Mga agalon, hangyo po ko ninyo. Ay hala, i-balance lang pod. Grabe pod. Kung na sakto galing ang pagtrabaho, i-appreciate pod wala man naingon nga unsa man kundi kuan ba kanabit ang murabag kag amahan o inahan sa imuhang mga anak nga dili lang kasaba tanan kundi apili pod og appreciation. Okay? Pero ikaw regardless i-appreciate ka or dili kung imong pagpanarbaho pagpahimo sa Ginoo maka unya masigutan nato nga naay ganti. No naay reward nga ihatag ang Ginoo sa imo. Ikatulong aron na pamotod ang tinud-anay ang pagtuo kang Kristo. Matod pa ni Pablo kay nang daniba ako karon sa mga tao o sa Dios? O nagtingwa ba ako sa pagpahimot sa tao? Kung nagpahimot, pagyapon ako sa mga tao. Kung ilang approval ang akong gipangita, matod pa ni Paul, dili unta ako ulipo ni Kristo. Ang other phrase ana, dili unta ko Kristohanon. Dili ko born again. Dili ko sumusunod ni Kristo kung akong aim is to please men. Manang point niya. So, Pastor, usahan ako pagsiguro nga akong pagtuo tininuod ni. Dili ni siya piki. Simple lang. Kinsa man gyud imong gipahimutan. Kung ang imong pahimutan permente mao ang tao ug dili si Kristo then so siya pag-usab ang imong pagtuo kung kana ba tinud-anay kay ang tinuod niya Kristohanon he desires to please Christ always. Okay. It is our duty as slaves of Christ, okay? It is our duty to be faithful, not with eye service as man pleasers. Okay? Ikatulo, mga motibo sa pagtuman. Paspason ako ni. Okay? Ang pagtuman sa kalibutanong amo, una-una, nagsalamin sa atong pagpailalom ka Kristo. Ikaduha, ang pagtuman sa kalibutanong amo, nakaangkla sa atong pagkaulipon kang Kristo. Ang pag-alagad sa mga tao, pag-alagad usab kang Kristo, ang pagpangalagad, hukman ni Jesus o gantihan sa husto. So, sahon ta ni. Ang pagtuman sa kalibutanong amo, nagsalamin sa imong pagpailalom kang Kristo. Manang ingon diya, kamong mga ulipon,
Kinahanglan magmasinuktanon sa inyong tawahanong agalon uban sa pagtaod kahadlok sa tibok kasing-kasing sama ngadto kang Kristo. So kanidi ay nga atong pagtuman pag-respect sa kalibutanong amo regardless sa Kristohanon or dili for the sake of Christ. Tungod kang Kristo, tungod og alang kang Kristo, tungod og alang sa kahimayaan ni Hesus. Ngano man, muni siya ang pagpakita nga ni submitar ta kang Hesus kay tuman man ta, ni submitar man ta sa iyahang pulong. Remember, we are slaves of Christ. Mga ulipon ta ni Hesus. Ug tungod kay kung ato i-considerar nga ulipon ug munay pagbuot ni Hesus kay ulipon man ta, dili ang ato ang kabubuton mo'y matuman mo ba nang perminti nato ginaampo sa Ginoo, labi na diha sa Lord's Prayer, your will be done. Your will be done, Lord. Nga ang will sa Ginoo, submit, obey your earthly master with fear and trembling, with sincerity. Yes, Lord. Basin pag dili mo kasinabot ani, basig tawa ni siya. For your glory, Lord, I will. Muna'y diferensya sa mga dili Kristohanon o Kristohanon nga empleyado. Okay. Labay tao ana pastor now si Joseph. Joseph the dreamer. Kinsa man ni si Joseph the dreamer? Di ba? Sabta na nato no anak siya ni I think Jacob. Yeah, I believe Jacob. Daghan siya anak si Jacob pero kani si Joseph usa sa iyang paborito nga anak. O nasinay ang mga igsoon, gibaligya di siya dito sa mga traders, no? Ang mga traders gibaligya siya sa Egypt. O si Joseph, no, ang first niya nga amo mo si Potiphar o nindot siya, no? Muni siyang sample sa Christian nga employee. Nya dadto maayo kay ang performance ni progress siya. Hanto niabot ang panahon nga gipiyalan siya ni Potiphar sa iyang katigayunan og naa po ning samukan nga mo din ano basta mo excel ka sa imong work ba labi nag ma-promote na ka. Daghan makakita sa imo og daghan ang makagusto nimo. Okay? O gusto na ko na siya. Unya kaniyo, nakagusto kang Joseph, ang asawa pa yun siyang amo. Unya, apan kay Kristohanon man siya, mahadlokon man siya sa Ginoo. Apan siya may balibad og mingon sa asawa sa iyang agalon, tanawa, ingon nga, ani ako, ang akong agalon, ang imong bana, wala na nabalaka sa mga gisalig niya kanako dinhi sa balay. Okay kay ko pagplastar, nindot kay kong performance, uli na siya ngay mabalaka tungod kay kabalo siya nga iyang kaptangan na sa maayong kamot is in good hands. Gibutang niya sa akong kamot ang tanan niya, ang tanan nga iyang kaugalingon, pati tingali finances. Si Joseph, no, kabalo siya, he performed well. Then, pero kinsa man gadi ang tinuod nga amo ni Joseph ani. Kinsa man asa man gid siya. Yes, Joseph is slave ni Potiphar, but Joseph is also a slave of God. Siya dili labaw kanako nining balaya og walay bisan unsa nga mga butang iyang gihikaw kanako gawas kanimo. Kay ikaw mao ang iyang asawa, busa-usaon nako paghimo nining dakong pagkadautan o sala batok sa Dios. Nganong gi-perform ni Joseph well ang iyang task. Nganong ni-excel siya sa iyahang buluhaton. Because he lived a coram deo kind of life under the authority of God, under the presence of God. Ang iyang amo, pinakalabaw mao ang Ginoo. Busa, naglikay si Jose sa pagbuhat og sala. Kabalo siya nga kung iyaning balibaran, nagyoy consequences og mabali ang iyang kaldero. Og tinuod gyud. Natangtang siya sa iyang trabaho kay gituman niya ang kabubuton sa Ginoo.
Pero ang pangutana, gibiyaan ba siya sa Ginoo? Wala man. Gipasagdan ba siya sa Ginoo? Tungod kay nitindog siya unsay sakto. Yes, napriso siya, pero bisan pa niya nasa nahimo gyud po siyang leader dadto. Gisaligan sa warden. O God has given him more responsibility bisan nahimo siyang prime minister sa Egypt. So do your job well, not because unsa man, but because you are a slave of Christ. You submit to the authority of Christ. Pastor, kung ako bito ning buhaton, pastor, mo radyo mabalik, ay kahadlok, pagbuhat, unsay sakto. Barugi na. Kay na kay mas labaw nga amo, mao ang Ginoo. Nganong inani si Joseph? Nganong inani yung behavior ba? Panultihon 9:10 ingon diri, ang pagkahadlok sa Ginoo mo'y sinugdan sa kaalam. Ug ang pag-ila kaniya nga balaan mao ang pagsabot. Remember, si Joseph ang iyang kauban perminti si Jacob. Ug I believe daghang time si Jacob sa pagmatuto, sa pagdisciple kang Joseph. Pag-ila kinsa ang Ginoo. Ug bisan pa nga si Joseph layo na sa iyang ginikanan, siya na lang usa ni prosper siya. So mo may ning gusto no. Kitang ginikanan mo nitong gusto sa tong anak nga mahimong sakto nga empleyado ato sa lang tudluan pag ikaw sa diha negosyo, ikaw mangaha. Sige, tudluan ka usaon pag mekaniko siya atong expose sila sa job. Good job na. Nagay ko'y kaila no, nga ilang anak, sila'y tagiya sa kumpanya, pero ang anak ipa limpyog CR. Para mabati nilang feeling, usay ning ubos nga work. Training, yes, that's good. Padayon ni anak, pero ayaw lang taman diha. Imatuto sila sa pulong sa Diyos. I-mold sila sa kaalam sa Ginoo diya sa yang pulong mo dadag kid sentral. Ikaw ang amahan, ikaw mismo mangunay sa pagtudlo sa imong anak sa panimalay kay dili na perminti uban nimo. Mabot ng panahon nga di na naganam uban nimo. Lahi na yung gusto na sila may imong independent, but at least they have been kanang na matuto sila sa pulong sa Ginoo. Kung sama ka magsugod. Ani. Karon. So busa ikaw no kani atong pagsimba kada Domingo, you are witnessing to your children. Ngay nana gid dapat ang Kristohanon. So kumato na sa kuan, laing lugar, mangitag og simbahan, mangitag ka wider group because mo man ang ilahang naandan. So di ta magtinapulan sa pagpakita unsay Dios nun nga pagkinabuhi. Yes, kahago gyapon ni haguan gini siya. Walay Kristohanon nga nagkinabuhi nga murag ayahay. Ikatulong, ang pagtuman ay kaduha pa day. Ang kapagtuman sa kalibutanong amo nakaangkla sa tong pagkaulipon kang Kristo. The same lang kay ingon dia ayaw ni anang pinagi sa linigoy. Sama niya ito mga magpahimuot sa mga tao lamang, kundi ingon nga mga ulipo ni Kristo nga kanasing-kasing nagtuman sa kabuton sa Dios. Unsay tay mailhan sa mga ulipo ni Jesus? Kanasing-kasing nga nagtuman sa kabuton sa Dios. Muna'y pagbuot sa Ginoo si moa, muna ang atohang tumanon. Muna grasya ni, dili pa ni nato kaya o kitara. We need grace. No, ingon po dari sa Colossians 3:22, mga ulipon sa tanang mga butang, pag masinugtanon kamo sa inyong tawhanong mga galon dili sa pag-alagad aron makita ningon nga tigpahimuot sa mga tao kundi uban sa matinud-anon nga kasing-kasing mahadlokon sa Ginoo. Ang pangalagad sa mga tao pag-alagad usab kang Kristo. Ingon dara sa verse 7, pangalagad kamo sa uban, serve them.
sa maayong kabubuton ingon nga alang sa Ginoo. So kanina atong pag-serve. Pag-say good morning, pag-atiman nimo sa customer, simo ang pag-smile kanila, wala lang ka ingon nagalagad nila. Ang imong yung pag-ialagaran mo gyud ang Ginoo. So muna gyud imo ang primary ministry, ang imong work. And if you do that for God and you are serving God. Nayuban, mukwit na ko sa akong pagpanarbaho, muadto na ko sa simbahan kay aron ko mangalagad sa Ginoo. Kato din nagtrabaho di ka, wala ka nagalagad sa Ginoo. Ayara di ka makalagad sa Ginoo kung involved kag praise and worship or missions. Dili. Your work itself is your service to God. Bisan po ikaw po, amo ang imong negosyo is your service to God. Service performed with conscience and from a regard for God, though it may be to unrighteous masters, will be accounted by Christ as service done to Himself. Balag di kaya appreciate, balag wala, basta kung imo nang gibuhat, nga kinasing-kasing, nga Diyos nun, sincero, kana, ingon ni Kristo, ako nang create that you are serving to me. Kaya na yung mga questions dari, pwede mo how do you feel about your line of work? Kumusta man ka? Tingali ugmano Labor Day, magkuhan daw ka. Muni-muni ka ba? Ato kag bukid, kumusta ka ako sa kong work ba? How do you feel about your line of work? Are you counting the days until your retirement? Ako ba, nag-ihap-ihap na? Sabi ko, kung maka-retire, SS, pag-ibig. Ha? Excited na kay ka mo retire, nga imong edad, 40 pa. Kay murag din, gusto na ka magsarili lugar? Do you hate getting up every morning? Trabaho na po. Nakita na po na ako siya. Ano po ganahan siyang naong? Siya, ganahan po si mong naong. By doing the same task you did the day before? Or kanimo nindot? Do you look forward of serving your boss and accomplishing your work quickly and efficiently? Mo ba na ang dapat? Mo ba ni ang imong gusto? Mo ba ni ang nasi mo nga excited ka because kanimang kung, di ba, mata mo sa buntag, ligo ka, suot ka sa imong uniform, trabaho ka. But remember, wala yung pagkakristohanan sa imong pagpanarbaho. Clothe yourself with Christ. Matod pa. That's your identity. So you are a Christian employee. Christian ka first, and then employee. Christian businessman. Christian ka first, then business. Ayaw bulaga. Ayaw na bulaga. Kaya kung imo nang bulagon, na, accountable ka sa Ginoo. So, kitang tanan kinahanglan mangitag pagi sa pagtuman sa tawag sa Dios. Aron malagaran ang Dios pinagi sa paghago. Okay? Magtrabaho ta in response to the grace of God given to us. Maghago ta aron matagbo ang panginahanlon sa pamilya na ay panggatas, na ay pamugas, na ay pangbalon sa mga bata. Ug di lang tama ni ana, maghago pud ta aron makahatag sa simbahan. Part sa imong motive nganong para kanino ka bumabangon. Ang imong picture ana dili lang ang imong anak ug imong asawa, ang picture para apil ang imong responsibilidad sa balay. Part po ana sa imong pagpaningkamot is aron mahimong galamiton sa pagtukod sa iyang gingirian diri sa kalibutan, mo nang makahatag ka, mo nang mo give ka, kay part na siya sa imuhang responsibility as Christian, because you know nga the best investment nining kalibutan is to invest in the kingdom of God. Muna siya dapat. So part sa hago aron makahatag. Okay? So muna nga pag mo church ta, part yun sa budget is kanang yung tithes and offering sa Ginoo. Kanadya ato ang kumusta naman ka katong mga pledges? That's why we work hard
So ayaw lang taman sa pamilya, work, because for the glory of God. Ang pangalagad, hukman ni Jesus o gantihan sa husto mo ka ng ikaapat. Kay kamo na sayod, muna na yung mga igsoon, nindot nga motivation. Kay kamo na sayod, ang tanang maayo nga gibuhat ni bisan kinsa. Mausab ang balos ngayang madawat gikan sa Ginoo o lipod man siya or gawas nun, empleyado man siya or employer na kay ganti nga imong paabuton sa Ginoo. Kung kana imong gibuhat alang sa imong Master in heaven. At bakpakan ang buhay nga Dios. Muna nindot nga motivation na ay ganti. Reward. No? Ang imong reward bang gipaabot katong employee of the year? Ayaw na. Kani mo nindot nga reward paaboton nimo. O kani, lastly, usara ka verse ang para sa mga galon, pero sige lang. Baka balos na gyapon dito yo. Nagyapoy part na sila ha, nga gikan sa Ginoo. Kamo mga galon, buhata usab ngadto kanila sama nini. Unsa may gi-expect nimo sa imong employee? Sincere, God-fearing, loyal, whatever, di ba? Masaligan, ha? Kanang obedient. Mo na gi-expect nimo. Oh, ingon po sa pulong sa Ginoo, kana buhata usab nila. Gusto ka nga di sila dishonest, ikaw po dili po ka dishonest nila. Gusto ka nga sila mo sabitar nimo, ikaw po mo sabitar sa Ginoo. Buhata ihatag unsay insakto nila. Mo na ang point diha. Do the same to them. What you expect no sa ilaha, give to them also. Kay mo po ng expectation sa Ginoo kanimo para sa imong mga empleyado. Huno nga ang paghulga kanila. Ano? Sayon na kayo mahulga. Sayon na kayo ang magsulti og di maayo kay yes, siyempre amo lugar ka. Pero timani po na po kay amo sa Ginoo. Kung ikaw sa kakristohanon nga agalon, di ba relationship man eh. Siyempre, di ba na magalay process sa simbahan kung na ay mga wayward ng mga church member, no? Una-una, warningan, di ba? May process, hantod nga, kung di yun magpatuo, pahawa, mausab ang buhaton. Warningan, sultian, sultian sa tinuod, badlungon, pinagi sa pulong sa Ginoo. Kung di yun magpatuo, walay kausaban, ayha pa, pero ayaw dito tangtanga. Dili na. Ayaw hulga. Kay imo po nang labi na nga igsuon po na nimo sa pagtuo. Ingon nga nasad ka mo nga ang ila o inyong usab agalon anaa sa langit o nga sila walay pinalabi sa mga tao. So, I will close with this. Si Elizabeth, sa manisya, kay Clino, usa ka slave. O nasa'y talent nga manahi. O gusto siya nga malingkawas siya sa iyang pagka-slave, pero ingon niya ang amo, nakay $1,500 diha, makalingkawas ka, uban ang imong anak. Wala siya $1,500, but nakabalo ang iyang mga igsu, o iyang mga kaila nga siya, muni siya ang presyo, so ang iyang mga kaila, nag-amot-amot aron sa malingkawas, o tinuod man. She was set free. But nagpadayon gyapon siya sa iyang talent nga mananahi, manghimog dress. She was free but she still work. And ang siya nag-work kang Mrs. Lincoln. So siya mananahi ni Mrs. Lincoln. Na mananahi gyapon siya but she's already free. Dili nato kaya nga malingkawas ta sa atong slavery of sin. Now, remember this. Ano ako na close dapat inani? All of us were slaves before we knew Christ. Kitang tanan, nag-alagad sa sala, nag-alagad sa dautan o ganahan ta diha. O wala tay kakapas sa paglingkawas sa atong kaugalingon. Kinsay ni bayad. Matod pa sa Biblia, we are bought with a price, the blood of Christ. He purchased us tungod
sa grasya nga luwas kamo pinaagi sa pagtuo dili gikan kaninyo. So naluwas ka dili tungod kay naghago ka. Naluwas ka tungod kay nagrasyahan ka o ang nagbayad ana si Jesus. Dili ni tungod si mong binuhatan kay walay binuhatan nimo basi pag maghago ka dili gyapon ka makalingkawas si mong pagkaulipon sa sala sa silot sa sala og nay ni bayad niya na si Jesus. Ngano man, nganong grasya aron wala kay mapasigarbo nga gikan si mo ang paghago muning nahitabo nimo naluwas ka kunili kinsa mang work that saves you. It is the work of Christ. So instead of trusting your work in order for you to be saved, trust the work of Christ on the cross. We are saved according to the sa ka-theologian by works but not our works but the works of Christ. Amen. Ito mapaka ng buhay nga Dios ana. So ayaw na nga muning naghago ko kay para matagaan kog approval sa Ginoo. You are already accepted when you believe in Christ. Rest. Matod pa. Yourself in Christ alone. Og yes, gipalingkawas ta kay kita iya mga binuhat gihimo diha kang Kristo alang sa mga maayong buhat. Yes, we are set free from the master of sin and darkness. Kinsa naman nimong amoron? Christ. Christ now is your master. You become a slave. In order for you to be free, you have to be slave of Christ. O si Christ nindot. Kung na kayo naganahan nga amo, si Christ pinaka nindot nga amo. Iyagang gihatag ang iyang kinabuhi aron ikaw maluwas. So, Christ kung gilatid na niya, muni siya dapat na magkinabuhi, muni siya dapat na magkinabuhi sa kakristohanon nga slave. Kay kita giluwas alang sa maayong buhat giandam lang daan aron nga nini magkinabuhi kita. Katong nakadawat sa grasya sa kaluwasan diha kang Kristo. Nagmalipayon sa pagtrabaho. Sila nagkonsiderar na ang ilang paghago o sa kapribilehiyo o buhat sa pagsimba sa Ginoo. I hope we embrace this perspective of being a slave of Christ and a worker of His kingdom. Mag-ampot na. Lord, we thank you so much for your word today. Thank you, Lord, for giving us this privilege of knowing you and loving you. And I pray, O God, nga kaninga truth will really embrace, Lord, sa imong katawhan, knowing that you are our Lord and Master. Give your life as a ransom for many. Manindog kitang tanan, and let's sing this response song, now remembering what Christ has done for us on the cross.